Dito'y drama tayo. Dumi! Mabali namin! Kanya nga ito nagito inroar ni Rosa akar karton ti sapatos. Ada kargada. Nih. Nagitay kadaanan ng retrato na kita. Nagitay mo't na idulduli na retrato na itinagkaw na kakabagyanan. Oh, tayo retrato na di apong inaw. Apo, mayat ti posisyon na. Kung naman nakaget set go ang makilumbay ti tinarayan. Ibuling nga ni Rosa na gito yan. Sa bagay, iso pa'y asali itidaan nga aparador. May ipos pa ikid din. Dagitaw, iti pakalaglagipan ka nang itinagawa na nakakabagyan. Nay, picture mo tilamayan na tayo. Lungon, na italinaw-law na itinakamangisik. Apore ka. So, di no itinagpwestuan ti photographer dito. Nakatangad amin na itinanglaw-law itilungon. At pang isumot na picture tinakalungon. Ay, anyan piman. Awan lang atamot ti mayulis dan dito inlungon da. Daw-dawa daw lang itindapan na. Bitin ti ulis na. Sino nga taray tayo? Apaya jak malagip. Saan kung sa kabagyan? Ang mga ano kabagyan da Rosa. Ada akong dam. Apay dagita. Ibalang kong dagita. Kinalakal mo pa lang. Ay nga pakalaglagipan ka na nagawa na kakabagyan na ito aritrataw. Saan abali nga ibalang dagitan? Ta naka-file da amin na ni laptop ko. Aya. Pinitsure ko amin dagitan. Di mo amo day ta anatay. Taapong ko ititumang day ta. Isumot la jak malagip day ta picture. At daing patawid na day ta kanyak, dom. Antigo day jayon. Anya timpatawid na. Jay kilingan aba to. Impatawid na kanyak day jay. So at siya kibulbulang. Ay, yan day suli yung likodan tirikap ti kusina. Wun, nabalor day jay tawid ko. Maray awak. Nakatangan na iti ng law-law itilungon. Wun ta nagpwesto iti nagtutuon ato gaw dyan nagretrato. Ay, alahi balang mo dagitan. Ay, kataptapog dan. Ay, rumite pakbit. Ay, mayat tawa ni Rosa. Nagwapo lagit ngo binggay apo ko ni kakaistungain. Makay ayo nga awiring. Umapal ka man nga tan. Alla ni tatang, amuklatan ti bagada. Agampun kayo ni ti anak yaw. Tadi kay samet maadaanan ni ti anak. Naitaman tinalagip yawn. Apay, diyo kaya ti agampon aya. Nay, manutawon yawn. Kung nagpaisaw, diyo kahit aya ti agampawn. Agampun kayo kit din. No siya, kayat kaw. Di alam mo kinduming Narigat no maminsan. Ang mga makatumpong da tao iti pudot ti manibrong kas kada tulisan.
Oray asino pa iti akimput-putot. No padaklan nyo ana saya, di mayat. Isuro yo Tapno dak kayo, dito mawidan na. Wan mat, Dom. Ay sos, adu pa'y lakit di arason yo. Agampon kayaon, tapno adamot anak yaw. Ay sos, narigat ti awan ti anak na. Anya? In kayo kumita iti ampunin nyo? Wan adeng. Kwa. Oh, apay. Kasla da sapsapulam. Kwa manang. Kinapudno na. Sa anak ko mga agawit na singpot met jay amok ijay Manila. Ay, wan. Di mo't agtrab-trabaho kay di Manila, Elsa. Wan manang Rosa. Ngumay na. Nainlabak ijay amok. Nagtaraki ngamin. Anya? Wan, talaga a lover jay amok manang Rosa. Nagpaaramak mo dun Ang pangak mo niya. Ay, Agdadata mga adda asawa na. No apay nagpaaramak. Ngam nagmayat mo't si ka ngamin ti arman tinataraki wino na ta ermanang. anya? Ay, sus, anya day ta nasasawam, Elsa. Talaga? Agampun kayo? Wan. Kwa manang. Masikuga. Anya? Ano kaya't yun? Anak yun tontoy si Kugo apaman amay pasngay ko. Anya? Uwin manang Rosa. Agang-angaw ka kati. Saan? Anak yun ton. Ano kaya't yun Ngamin. Planok amapan to ibati ijay simbaan inton maipasngay ko. Anya? Kaya't ko ngamin ti agabrod manang. Iso mistik daytoy asikog ko. May tantanan ti panagabrod ko gapo iti daytoy. At paiso nga itad munto kada kami ti anak mo? Uwen manang. Makamu ka iton Basta anak yun tuntoy si Kuko apaman maipasngay ko. Kasanon, maawan ang ka iti anak? Sana bali. Ado ti tatagputot. At si Kugak tumanan Anya? Ay, sus. Anya, kita ti papay daytoy. Uwan niya manang Rosa. Ipasigurado yun Ay, un. Sige. Anak kun doon si kong mo. Ura jak ibaga kendumeng. Ipasigurado kun. Nakitak ni Elsa. Sarsarunon na talaga di buksit nan. Timamburay. Nakaayat akit kitain. Di pa ilang amin siyak ni nagsikaw ganya. Uwain. Hanggang saan mo na panunutan na ita? Tinapatag dandanin may pasngay jay anak ta. Ay, itulod kong tay gatas a supply ni Elsa. Sayaan. Masapol na sustansya dagiti ipaunag na. Tapos nasalon ato di anak ta. Bundom. Ay na. Kasla makit kita kunti kinaragsak datatang kananang. At danto na po ko da. Di ko namkit day. Ang mga isudan to, di makakaada ang mga awer. Ay, sigurado na ita. Kasla isudan tungatan ate akin ampon. Babae ko madya anak to darusa. Lalaki kuma May mayat no lalaki. May mayat no babae nalaklaka nga isuro. No, lalaki ngay. Anya no lalaki, apay ko Jack pala'y bagbaga Ang mga numasukal.
ibagak tulatan ni Inton Madanong. Ni, nadawag ni Rosa. Hello? Tatang, ayun ni Nanang. Ada di daw. Apay aya? Hintayin ni hospital. Agpaspasikalan ni Elsa. Aya, may paskain ti apo ko, may. Uy, Tatang, dagasan na kayon kan Nanang. Wala na. Kukuyog tayo amin na mangitulod kinkwa i hospital. Anya, aga na kanon niya masikog. Wan kanu. Tatang, dumdungag kayo, pay. Wan mat. Sige, agrubat kayo, tahos tuntaw. Dagasan na kayon. Bye. Bye. Ay. Ay, Sufeng. Agpaspasikal ka na hindi masikog. Mapantayo ka na amin ni Jay. Ay, Ay, unay kan lakay. Di ka di mabamban na. hindi na man kasasao. At dalang pampanunutik para iyapo ko ka. Ay, unay daytan. Di pa'y naipaspas ngay. Saan tayo pa'y nga mo no lalaki nga tawon no babae? Wen, ta adumot itan ti karupro pati bakis. Anya, Anya, ala kayo. Hindi na maipagpagayon. Umasinag kayo man kayo dito. da kami to ti mga awir di apo ko men. Ala, excited na talaga. Wen, ngam ni Dumeng. San sa matamaragsakan? Maragsakan mat, Apay nga rod adi umasidig ditoy. Daupat tayo ko mga agtutungtong. Ni, agdakdak dermutlatan dita. Ay na, adala nga tapang panunutin na kasla nga, ni, agkidkidam sa ko agmulagat. Anya raramidon na rusa. Narod Nanang. Anyala ka ni Dumingan aya. Ay, saan sa nga excited? Ay, ba man kiday, takasarita tayo. Ay, uwan Nanang. Oh, tanawan yun. Sakbay nga ipan ko ijay nursery, nana, tata. Ay da, po naglungpon. Ay, karuprupak. Ala, talaga nga excited kayo. Ay, guwapito. Ay, mabalin nga, ubaan, nurse. Ala, saan pa'y anana? O sige, taipan ko ijay nursery ha. Tapno maurnos pa'y dagiti arwatan na. Kamaudyanan na. Makaabroad akon. Anak yun, jay anak ko. Sigurado ka? Di mo to babawayan? Saan? No kayat ko ti maadaan iti anak, di inaktuman agpasikugan. Ala ni daytoy. Uwan Rosa, nagwapon tumanan Taob-ubing, kan mas gwapo jay baro nga amok. Asus! Apay nga nagsangit ka balong? Nilulumpugi na ito'y. Sos, di nakakayat ang mga bakin ko na. Ay, umay kan apok, umay ka naman. Nalaman langin. Upay mo. Dito. Ay. Oh, makita mo. Kabutang nakakonaktumat. Na. Nagsardingin. Nagkatawan nga uray di pa'y napumpunasan tilwana. Ay, saan nakaakayat ko naklangarudan? Mabutangkin ka. Ay, naglukon. Bibi Guapito. Siya kipagpaubam, ta siya kikaruprupa mo ayun. Umay ka na po. Apo ka Guapito. Karuprupa ni Lolo Nagostilo. Lolo Guapo. Ay, Ay, unay kan lakay. Makikigtutan.
Bye-bye aman pa'y laang ah. Dong, Anat ko nada. Rabiin ngam di damot la yalati wal ni baby. kunada, maturog ka nun ni Jabalay da. Anya? Nagmalmalam lang ron ngayon na awir dan. Kurang pa'y laang. Bay amlat na itan. Kaslay sudamot ang tinagampang. Manipod pa'y tayanak. Manmanumot ang makita ta. Tay jalatan ayan dati ayan na. Mailiw da nga rod mo't iti apo ko. Oray. Saan mo't ngay sudat tinagampon? Imbag ko mga rod ano isudat ti makaamoy ti amin. Ha? Nasakit ka di tinahagam mo ka datatang kananang? Bayam. Sa pagto mapanalanin ton bigat. Sige, makamo ka. Total, dadakkel mo matida. Nasakit tinagam mo? Diyan mo? Ala, maturog ka. Ay na, iso da ito yun. Tay cute, idi a baby. Nakayayan. When nurse, kata naimbag man tada ka dito health center. Ay, wala na. Naibaunak nga ag-duty ditoy. Takaaldawan ti check-up dagiti baby. Uy, nag-cute. Yun, nag-cute. Ha, Muna, natatidadakkel na. Apo, nadungdungo kayo kenkwana. Nagasat da ito yung ubeng. ay talaga nagasat nurse. Taadda kami lolo ken lolo na ang mga awir ken kwa na. Ay, sorry Kung naklano da kayon, tinangampun idi. Ay saan nurse? Jay anak may nga awan pailat anak natin nangampon. Kasta aya? O nurse. Nangag ko ti saritaan nyo. Ampun gayam day tanga ubeng. Ay, wen. Nag-cute Anyat nagan na. Ay, may pariti kasta, mister. Basta ladamdamagan yon, tinagan ti akin nagan. Asaan nyo mo't nga ibagan, no anya tigapuna. Anya, Rumor kayon dito health center, mister. Binig a mothers ken dagiti asawa ti maipalubos ita ditoy. Tani, awanen ti distancing. guwapi itong agpay sa day tanga ampun Sige, Nay, naglukon na dyan. Anyat pakibibiyangan na daapo ko may. Takaslapay kayat ng ubain. Bayamon lakay. May ayokot nga taa. Tane, gwapi tumat nga mentoy apo ko talakay. Awan pa ni chairman Kanayo na namaladaw nga umay di barangay hall. Manipol idi saanan nga agpaidam di anak may. Kanayo na nga isot mangumpa. Isot riti umawawag. Hello, chairman. Ay, umawag kayo adago si Tipulis. At nang itaray ka ni Guapito, nga po ka. Kanya? Sino tatang? Putod na ka no. Iso ka no di amana. Intaray na ni Guapito, nga po ka. Saan? Saan na pud nuray tatatang? Saan na pud nuray ta? Sakti aman ni Guapito. Ano? Ano dyan, natagtagainap ko. Nagampon kami. Ada nang italaw. Domi, mabali namin.
Nagahat nga akapayaw sarwad. Nagahat? Ne. Apayain. Kunaklano, nagitangal kay tilang gunisan. Kabibaw mo trayam. Nene. Agugaugan. Ala. Sumbret ka pa. Tadi ka dito ridaw. Tipagdungawam. Sumbret ka. Ay, napaw. Ay, ang yaman nakserman. Umay ka, tagtugaw ka. Sufeng! Umay ka ban! Sufeng! Oh, yan pa yaya! Nyata ni Sipa. Apay, ay sikamot sipa. Unay ka, di mo maisoba na yung bagay at halangguni sa apin na migatam. Bakit? Kabibaw ta subil na. Sana nagitangal itilang gunisa. Bagbagamot. Ay, por Diyos. Ay, agtugaw ka nga. Asiba, agtugaw ka. Mariusep, nagan-ano ka? Nasuping kaya. Hindi ka pa'y makapagbalbalikasan. Naan-ano ka, kunak? Uno, kinabil na ka man ang asawan. Talaga anaranggas nila kay mo. Inan-ano na kamanin aya. Ay, silent night mo dun, hindi rawi ay. Silent night manin. Ay, anya silent night, but night halakay. Kastoy nay. Hindi pa ila a problema ni Sipa nila kay na. Kinukas jay akabilin na ni Sipa, silent night. Anya a silent night. Ibagaman no kasano Sipa. Sana mawatan ni Nana Masuping. Marikatan kagayang magsaw. No silent night kuna ni Sipa. Kahit naasawon day ta asaan makaariwawa, no kabilan nila kay na ta busalan na. Anya. Sa irong arod nila kay mo no kasta sipa. Saanan nga raming titawan na limbong ti panunot na ti kasta. Una, di no kasta, nag-silent night kayo manan, idirabe ay. Anyang aruti kahit mo amarami dita, idarumaon. Nini. Agwingi-wing ka mo. Di mo pala idarumi din to ta. Limang gunisan ta subil mo. Hampay! Love ko na lagay ko. Ay, Mario, sip data lab. Iti kasta pampamay anakan ka. Lab mo pailaan. Ay, ayat pailaan. Hay? Ay, narigat ti sasadem. Narigrigat manen na matulungan da kanu kasta. Ang mala, kubay kanto i barangay inton madamdama. Tama isurat dagiti ibagam. Dagiti reklamom kontra kinila kay mo. Day tati kahit ko asawang. Saman. Mga no kabilin na kamanan nila kay mo, nagawid ka. Nang runa no maamuan na adito iti mayam. Saan? Ayan na aya. Kaya kumawainan. Good morning lagi ni Jayang. Anyaman deta, good morning. Nagadulak. Isikamot Sufing. Good morning daa iji babae na. Siyempre, mayat ngatan ti kep-kep da. Anya. Si kagayang manang sepa. Inyawag ni chairman sa paag ti umadi ti barangay hall. Tasak kano pa lang ti mangisurat iti reklamo. Ang yaman na ang ruwang. Kas makitak dita subil mo.
Naparigat ka man Imbagkat tama ka sa uak basit iti limpiyon. Inan ano na ka manan ayan ni Mang Karpaw. Kasi nasigad. Pasub-sub manan Kastalatan. Naanos ka mo't kit di Kastoy sa talaga tinadto mga asawa. Kas kaniya kagawad. Ay, nanusag lang na di asawa nga uray ang barbali na kapansing bag. Ay tamat nga ro tijak maawatan no na duma. At darag iti makabkabil as saan da amalidigra. Sana dakas ti makisinay ti asawa, no kasta ako rin na patayin na kan. Madadon to siguro. Ngala, desisyon mo reta. Ang anya nga ron, ti kayat mo mapasamak. Daytay agnakom kuma nila ka ikaw, kagawad. Madidigra kuma. Daytay isuntong mo lang tiwi mapabasol. Tapno, sana ton, kabilan pa Kasano reta? Ay, tulungan da ko mga panunot, iti pamuspusan. Dita ti may kukidawan na tulong ka na kayo. Kagawad. Mawatan ka mo't kat di manang. Kayat mo amadidigra. Ngam, letay saan na kanto pabasulain. Uwan ko ma. Kasano nga ta, kagawad. Orayan ta ni Chairman. Amok ang nalalay ngagpanunot no niya pamuspusan ti maaramid. Ay, nakaisimot lang ni Sipa itayin. Anya ya ti imbalakad yu ken kuana. Nalaing agpulutan nila kay na. Ken, bukudan na kanu dagiti agkakaimas amasida nga ipagpagatang na kinisipa. No daytay yawat nan ti kwarta. Uwan gayam, anya trabaho ni Mang Karpaw. May sapay dayta. Saan nga munisipa no anya ti trabaho ni Karpaw. Basta inaldaw ka no mat ngagpaili. Ado ka na yun ti kwarta na. Kasta? Bukatot kanu nila kay na. Tamayat latat ti kakabukaban na, adi na pa'y ibingayan ni bakit na itimpaluto na asidain. Aya, nagdakas sa talaga. Dayta tinakapanunutak itimbalakad ko nga ramidin na, baring no umobra. Anya radya, Chairman. Pagsidaan na pagsidaan iti agkakaimas. Ilutwan na iti adaw. Daytay uray la agmutitit iti nalaos sa busog na. Oh. Kita na no di agbaliw nila kay na iti dayta nga ramido na. Mabalin mo. Kitaan nan tulatan ti resulta. Wen, uray tamagatang na amin akayat nagatangan. Kun talaga mo ta bukatot nila kay na. Iso apagsidaan na langan apagsidaan kadagiti agkakaimas nga makadadaal iti salon at amasidsida ken makmakan. Dati makapahay blood. Kiling mi sofle ko na tayo dita. Hey! Di kasanaw. Paliiwan nyo latan ni Mang Karpaw. Wala. Nang rona, kat adda nasirip mi kentata nga mabalin agaponan no apayakas jay. Sadista asaan amaawatan. Wala niya. Sadista takasla pakaragsakan na ti panangkabkabil na kinimanang sepa. Makwarta ka no. Ngam saan nga amo ni manang sepa no anya ti trabaho na. Kat dayjay ti may sa apang paliiwan mi kankwana. Amangan no illegal mat ti pagsapulan na. Ay tangaraw. Isa paliiwan mi karay ti barangay Tano Binton Rabe. Bakit agrunda aktaw? Alaka, sige.
Hiridap mo nga rudain. Tapno da pagibtor mo no rabi eh. Bueno, Iji kwarto ti pagiddaamon Tapno saan ka amasi nga dito'y salas. dito ilatan. Narigat na di kwartaw. Tama nga no, maimasak ti maturog at imalambalim ka. Iso Ay, mapana ang iti ayan ni nanang. Tadalabit aramiden may. Agawid akinton pa nagluluto. Sige. Iridap ko labi 8 dito sa pa. Si Kama, gayam day tama ng sepa. Ay, uwan, Rosa. Himbag man. Ay, mabang-ara na pa makakita kan ka na rin tarupam. Awan gapuanan ti kapil. Ti kunam. Nasakit to pa iti bagbagay. Pinilit ko laang ti may nakitsinda. Anya? Taimbaga kada kagawad dumeng kan Chairman Gusteng. Silent night manen idirabi eh. Anya? Wan, pakibagam tulatan ko nila kay Mau nakita na ka nakitsindawan. Kat ibagam ti maipapan iti daytoy. Ti silent night? Wan, amudan ti kayat ko asawan no ibagam ti silent night. Si Kamay. Ay, uwan. Amok ti maipapan iti day ti ibagbagam a silent night. Nasaya at no kasta. Ti amo ti kaaduan kabaranggayan tayo ka mayat ti kumpas mi nga gasawa. Yamdi dala amaw. Silent night ta ka talaga. Tasandak amang mangag no daytay agariwawa ak nga oray bugbugbogan nak ni Karpo. Anya? Wan, Rosa. Ay, sige. Umo na akon nga aglugan wine. Ha? Masapul ngamin ang makaawid ak adagos. Ta ang rekpay jay bulalo asidaan ni Karpaw. Sige, Rosa. Inakong. Anya chay kunana? Bulalo asida ni Karpo. Ani? Kaya't nakadiasawan. Nila ang mang Karpo ti mang sida iti ginatang na bulalo. Oh, mangan kan lakay, naimas to insaganap asidam. Apo. Ay imbagman. Ta nagangar kagayam iti bulalaw. Wan, parakin ka. Dakkel ngamin agatan ti inyawat mo a kwarta. Siyempre, inggatang ko iti agpaay mo lakin ka. Ha! Imbag damaw. Amok mo, dagiti pagaayat mo. Intun malam, laoya ako kud ti baboy ti angrag. Apo. Wow! Mayat na ita bakit. Pag-aayat ko talaga ti karday. Iso aday ta ti laglagi pama. Di ka gumagatang iti ruot dita. Ay, sana mo agumagatang iti ruo. Ha! Ti kayat ko asawan. No gumatang ka man, si daom laeng. Talaga agim matangak iti nateng. Nagpakbetak. Ay, si daom laeng. Ha! Ay na, tinakman kasasaon, tay pasnag ko ti manganday. Tsak mananam ti husto araman to'y sidak abulalaw. No adda ka dita sumanao. Iso pumanaw kan. Huh! Sige. Uray ibusum day talinutok ditan. Sabalin tumanan ti sidaem intun malam. Nakaluganak ni Manang Sepa itay bigat, nanang. Kasam, pasig akar ni ti ginatang na masida. Ngam,
para lakin ni Mang Karpaw. Anya? Wala nang, Na- para kanulaan kin nila kay na dagijay. Itala makapuutak ti kasta nga asawa. Kakaa sila nga ruda na bugbugbugan na di asawa na pagserbyan na pailaang akas laari. Wala niya. May alat tirik na. Kasla taga bulang arudan ti panang trato ni Mang Karpuken kwa na. Kaslawan mo't anyaman na. Ay, jak amo na niya't pagbanagan na no saan natangag balaw ni Sipa. Ang mga namadamag tay tulatan abang kay gaya man anabigatan. Imbag ta na danon ka, Manang. Anyat nagan mo itayan? Sepa, asino ka? Anyat gagarang. Siyak ti agnagan iti Mayla. Kadkadwak ni Karpo no daduma. Ha? Kaya't ka akasarita. Sakbay amaamon may papan ka na kami. Anya? Maasyanakan ka? Kanayon akabil na ka. Umay ka. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Agyang anak. Umay ka. Nasaya at unay taawan ni Karpo, Manang. Adu ti kayat ko nga ibagakan ka. Ket sapay ko ma, tadi nakagura. No di ket umayon ka kanya. Anya? Apay? Anya ti ibagam? Saan akong ngagpalikaw? Kabitnak ti asawam. Nasaya. Napanagnig ka kunti may sanga atap ko. Ha? Saan ang nasakit tinagam mo? Saanan? Nabayagan ang aklon ko akas lamay sa aklaan nga alikamen iti pangpamayan ni Karpo kanyak. Adala ngamin urayag. Anya? Ay, bilibakan ka. Ang ala, imayak te ibagak asaan akong ngagpakita kini Karpo. Ang adamot aramidot. Katsapay ko ma, tadi nakagura. Anya dayta? Maamwam tumanang. Umdasan anaamwak asaan mon akay lalaan. Wenno, saan mon akayat ni Karpo. At least, saan kan tuunay amasakitan iti mapasamak kan kwa na. Ha? Sige. Makaamo ka no anya dayta nga aramidam. Basta, adala urayag ama pasamak. Ag nakam tumot nga tan. Kuna ni Chairman Gusteng. Agpakpakaasi akan ni Karpo. Asaan na kun abusalan. Tapno manggagda ti panagriyaw ko. No, kabilin nakmanan ni Karpo. Aw, nakagaw kan. Ay, wala kay. Talo aputahe to'y insaganak asidam. Adobo a karnit baboy. Sinigang adadakil apadaw. Apo. Ken day tao. Sobram itay aldaw. Hila, tali, mapisina ko na yan. Squalit. Imbag, tadi mo inalunos dito yung jack na ibus abolalo. Itay aldaw. Mayati ka kaanak kita. Tayta. Kunakmut asidam laeng dagita. Talagamot apara kanyag laeng. Ano. Apay. Ha? Kasla. Marika talaga. Ha? Mate. Walawak sa Ha? bato.
Nene. Mamataya sa bakat. Nanana, ay, lakay! Ay, agananukan! Ayat mapaspasamak mami pa. Ay, lakay! Ay, ano na po? Ay, adan ta kagawad duming. Ay, arayatan na kami! Matay sa ni Carpo! Mga bladan! Mga blada. Na-stroke Na-stroke ni Mang Karpo iti tagtagainap ka. Pamangan mo pumaysaw. Domi, mabali namin. Tunak no di ka pala umay matulog, Tom. Sana pa makatulturog. Yinanak man mo't basay. Aywan mat, ah. Aywan, jak pa'y gayam na istorya kan ka, Dom. Jay, kanya hindi mo pa na istorya. Minanang, ah. Napanggami di ili tay bigat. Mapan ko mamakitsendang simmangpet ka no nga ima-ima. Saan mo't la nakitsenda? Ay, saanan ata. Ay, nabudol-budol ka no. Budol-budol ka no, di nakatugaw na iti jeep. Anya? O di ka sanaw. Napukaw amin, di pakitsinda na kuma. Saan ka no? Kasarorita. Tinggam ngamin ata istorya, Hindi ka mo ngamin dumdumngag. Saan man? Sige, ituloy mo tag istorya. Ipapilit na kin ni tatang ana budol-budol. Ang katkatawan na takanumutin ani tatang. Aging ka nakasurunan ni nanang. Saan ka maawatan ti istorya? Kaya muna nabudol-budol. Tagayam, agkabaw nga tan-a. Amo man ano sa dinuditan tinakakit-kitaan ni tatang iti pitaga na. Saan? Ibaga mo na. Sa kaya may layon mong timaturog. Igpilan ka numa ni nanang. Igpilan na. Di na marit na nga igpilan na. Tinurugan na ka. Di na penalpas ni istorya na. Liyagay na dyan. Agkabaungatan ni katugang at asupay. Tay baga na pa yun. Ang nabudol-budol ti pitaka na. E din to taig igpilan. Ha? Ay. Mayaten tituturugan ni Rosa. Ay. Kumamakam ako na. Sana na malapdan ti panaglabas ti panawen. Sumursurot mo ti panunot, iti agkapoy na bagi. Apay, agkapoy kan ay hagustay. Sa bagay, nakapsot ka mo't at talagad. Nakabubuntog ka pa yan nagargaraw. Kumarkaarong ti arthritis ko, arthritis ko no ko ah. Daita nga road, laklakayan kamot nga minan. Di oras si kamot, bakit ang kamating? Agibalas. Alawan, bakbakita na kaon. Isong ay suksukat na ko iti pirkilo, ako na ni Parim Abantor. Sa bali man ti baganan. Agpay sumait. Gita ka man langit. Agudungak. Ay,
Harsakit matlawanan ni Suping. Agkabausan. Dinagas ko ni Nanang, tako naknumay mo ti Japonerarya, ngam nakaturog pa'y mailagayam tatang. Ay, bay amlatan ni nanang mo. Adan sa sagubanit na. Ay, pira ko bidapo. Ala, yadaday ni Apo Diyos ay puwera kubid ngagpaiso. Ay, huwag nga raw da. Ay, naimbag no, nabili niyo mo't nagigay tao yaw ipunirarya. Ay, uwan tatang, matalak dagiti aday jay. Uray jay bakla a beautician nga iso umutlangan ti makeup artist para kadagiti maimasayag. Matalak day jay. Good. Awan nagkupkupit. Ay, no maipanggapit ti kwarta. Awan tatang. All accounted amin na sumre ken rumwar a kwarta iti kaha. Nasaya tano kasta. Tapno sana malugi tinigosyo yaw. Din tumalugi di po nirya. Tadulat ta timat matay. Matay amin a tao tatang. Iso asaan a malugi ti kasjay a negosyo. Tas lakas nga raw. Nakita kon tatang. Adala ta income ti po nirya. Ala, ano sa inyo nga rod Itultuloy yo. Tay kunakon, kitain nyo dagiti taltalken nyo ijay. Tanwa minsan, no sobra ti kinalukay ti amaw, makasursuro dagiti adday ti babaenda nga agabusaw. Nagpensyon ka, gustay. Nay, nga payadamagam day ta. Damdamag nga raw. Katnudwa tapay anapan nang irwari ti pensyon tay di kalman. Nagkuyog ta. Nga payadamagam pay laeng. Andiya. Nalipa, tama na pantanin ruwar ti pensyon ta itaabulan. Nairwar tagaya man aya. Na, katulad. No nairwartan. Ayan na nga rod nga definition kaw. Abang ano inalam. Nay, apay nga alag, katadamot pensyon ka. Ayan nga raw, definition ko ngay. Ay, tambok nga dita. Sa tino nga min, tinangisag-saka, may dinruarta, antikwartata, ijebang ka. Itibag ko O, gayam. Kita may jibag mo na masigurado nga day-day. Sige, tinakitaan ni Jebag ka. Di pala madinggitin ang alay, je pensyon ka. Ay, lagi pamngaw muna no sa dino tinangidulinam. Di ka agipang tay timadita mga no si kamutlat ayan ti bidot. Ay saan, nabatad ti panunod ka. Adda na nga alay, je pitaka. Kanyat sapsapulan yun, nanang. Day tayo pensyon ko Inalan sa amot ni tatang mo. Anya? Saan na ka nga inala? Tadamot pensyon na. Apay ko mga alain na nga ti pensyon niyaw. Ayan nga rod day jayang. Sa anak mo't anabartek tapno na ula ako ako nayaw. Anya lakit din ni nanang. Ay, nay, anya day tagdugdugol di tabakrang yaw. Ada aya. Day taman, nay. Ay, nay, aday barikas yaw. Anya nga, day to'y marikap ka. Ay, amok ba yan? Ay, ilukais yawan day tablusa yaw, takitaag man. Ay, ngakan sa labusan nakmitag. Saan nanang? Lukaisak lang day tagdugdugol. Ay, day taman tay pitaka yaw.
Diyo ko naan, asaan nyo nga amo adi tagayam sikat yaw, tinangyas pilian nyo di tapita kayaw. Amo ka! Anya? Wan, amok nga dadi tao nga... Kayat ko nga ron ti agbirok. Anyat pirukan nyo? Tuy pitaka ka. Makatikaw ka, Rosa. Ay, kaslawan ng timbagak nanang. Ay, at tan sa kapautan. Makapatanag ni nanang, nanasak ka. Nay, apay dinanang mo, Rosa. Nga doon, ti malipatan na. Bay, gagangay da ita, Rosa. Ay, saanan agagangay ti mapaspasamak kin ni nanang. Apay aya. Anyat mapaspasamak ko na. Eh, jay pita ka na Maulaway namang sapsapon. Tinulungak ng saan milata nakita. Asaw. Ay, anyat na pasamak ngay. Nadukot ka day. Ay, sana na. Apay nga raw da saan nyo masarakan ngay. Nasaraka kon. Iso na laeng tadimot aklunan ni nanang nga isot managlilipatan. Na pride lata. Ay, Rosa. Bakit mo di sufay nga kas kanyak? Inauna ak nga ben iti dua tawain. Bakit kayo gayam ngam ni nanang? Uwain. Agam nasidsidap pailat panunod ka ngam ni nanang mau. Naparparad sitak paila ngam ni nanang mau, Rosa. Makita ka nga ron, nana. Tagay managlilipat ni nanang mau. Ay, saan mo nabaybayan na rumwar? Nuawan kadwa na. Tamangan no dinan to amaw ti pagawidan na. Sangapulo a pisos. Ano amin da ito itayon? Sanga gasot nga ta. Ay, bilangak manan. Piso. Agpapadamot a piso dagitoy. Ay, adya binteng. Ay, nagadukot na bintingan. Masadot ako namang bilang. Ngay, dapat. Bilbilang man ang tilinaon talakan siya. Kwartak da ito. Apay pakibibiyangam. Dilawang kalaeng. Kas kamot laubing dita namang bilbilang tilinaon talakan siya. Kwartak nga rod. Kwartam aya, tapakasikuram kat din. Bakit? Ayun gayam. Intanto irwar di kwartak iti bangko, wang. Apa nga irwar ma? At saka tangag. Kado anak tao. Tasaan kong tulaki di maawit di gatangag. Nya tiga tangam. Makitam tunuan niya. Jak pala ibagbaga. Nya? Di ka nagreklamo. Basta kado anak to ha. Nung madi ka, alay. Already kan to umayan. Siyak tulatan. Makamuak tulatan. Sige tayo nakmaturugan. Napuyahatan akmanan idirabi Jesus. Talaga asan malapdanan ti panagkaro. Tiki naman naglilipat ni Sopeng. Nagkabaw samot at talagan. Ay, saan nga ro din na mabalin nga awan kaduan ni nanang mo no ada papadan na, Rosa. Wan nga ron, nana. Tama nga no dinan to amo ti pagawidan na no sumro jay kabaw na.
Kanayo na kadwa amangan no adamang lukaw. Ni tatangki di Sana mabalay na bantayan ni tatang mo. Tanagado mo tiya sa sikaswan na. Bagtulano sana ngayon barangay chairman. Sa bagay. Agraduar to nintong sumarunong eleksyon. Wine. Hadda mapalpaliw ka urusa. Anya day ta? Talagan sa asaan na kaya na panawan ti politika. Ay, wala na. Isot ayan tiragsaknan. Iso nga uray no aglaster man no adanto pa eleksyon. Kaya't nalatang adanto iti barangay hall. Una, indursunan sa ni Domeng. Ngayon ti sumukat kan kwa na. Win ka now. Mapilpilitan sa ni Domeng. Mabalin, di na kayat. Ay, saus. Rombang lang ay iso ti sumukat. Tawa mo makita ka, limpyawn ka na giti kagawad. Malaksid ka ni Domeng. Adamag. Masinaw. Nakagawad pataw, ken kagawad nalpo out. Isaw sawan latam mo ko na pagbanagan tinagbugsutan. Agbugsot tayo ka nga sa amin ay ka. Anya? Grabe mo't may tang imbagayon. Ay wain, kasta ti amaw ka mapasabak. No saan to alimpyaw, ti sumukat ka ni Chairman Gustang. Ay na, thank you Nana Suping. Tadi ito'y istor ko, titinurong nyo. Anya, tigatangan nyo. Mabisinak, basang. Ikanak man iti pamudpud ko at tinaapay kandanom. Ay, uwan Nana, mabit lang. Parta kam garaw ang mga numarunaw tun titinapay ayawat mo. Mabit lang, Nana. Ay, nagbayag ka na ya. Nay. Aguray ka. Ayan tay igatang kun nga iti tinapay kandanom. Ayan tay pitaka kaon. Ha? Napukaw yun, tipita kayo? Eh, unsa. Ayan tay pitaka ngay. Inalam. Ala, saan Nana? Kat no addaak dito istor. Idin to ta adda kayo la ditarwar. Kasano nga alaak ngay? Ay, sana ko nagumatag. Awanan tiga atang ka. Pagsubliak daw. Napanan. Ay, Nana Suping! Mabit lang! Alain nyo to'y tinapay, kanda ng apamadpadyaw. Kanimon, nagsuga kaon. Ay, anya lakit din ni Nana Suping. Sapsapulan na tipita ka na. Ngam, ig-igpilan na mo. Sumurot ka kanya, Gustang. Saan? Ado ti aramide ki opisina ti barangay. Papanamaya. Mapanak makilamay. Ay sos, sana mabalin. Umad-ado manen ti agpas-positive iti COVID. Sapay nakabutbuteng data variant nga ibagbagada. Nagpabakuna mo tayo. Di uray man sa anak ko nagpismas kan sa anak ko nagpisyel kat sa anak ka maalisan. Maditikas tang ibagbagam. Ado ditan ti pulo sa sana rumrumuar iti babalay da. Takabuting da data. Sanda kaya ti maakaran. Sa anak ka maakaran. Mapanak ko. Isos niyan ni Sofing. Ay, ang mga numayaw ang kiti manin. Awagak ni Rosa, tasarun mo na, tinana. Papanan nyo, Nana. Agudo nga.
At kay mo dito ilin. Nakautong kayon. Sa asawamot. Sino kayo tayan? Hala. Sak nitok mo la barangay tanod, nana. Ne, apa yan? Nakapoy yun ti panagkita yaw. O nagkuna na kapo hindi pa nagkitak. Naglawag to pa yung makitak ta mumulagatam. Sandak kami anailasin. Papanan yung agpaiso, nana. Mapanak iya bangkaw. Inak-irwar tay kwartakon. Ay, kaduan kayo na. Amang ano, mabudol-budol kayo. Da, kano si kansamot ti budol-budol. Agure ka. Si kansamot gayam, day tayo ng budol-budol kanya kiday. Anya, ay, ne. Ay, anya ti bagbagayon, nana. Ay, aday wanak. Luko ka. Nanang! Ay, budol-budol. Nanang, Ah, ay bagta nakita kayo. Rosa, i-report mo man iti polis day ay. Budol-budol day ta. Anya? Anay? Kaya't nakidinalukwain. Manang Rosa. Ay, nala, pasensyakan atok maul. At nakabaw ni Nanang. Budol-budol. Kasta mo ti sumkan iti panunot ko, manang. Budol-budol ak kanukay din. Nangag ko tayong bagam. Agpaiso mo, saan kitdaing? Ala ni Nanang. Kaano ni Tanod tukmol? Di yung mailasin. Amukon, manang. Di nak mailasin ta nagpabarberak kamin. Kapukpukis kaw. Oh, mailasin yon. Na. Ay, just kika. Kasano ngamin mailasin ka na ya? Tukong kamot ngaminang. Tukaw. Katwag. Kunamlan lampaso sa ulo mo. Nagalas. Budol-budol. Kabaw sa tukong. Anyat kino na marusa. Ay, awan na nang awan. Nagpintas kayo, kuna. Budol-budol. Agkabaw gaya. Ay, natagtagainap ko. Agkabaw ka din, ni katugangak asupeng. Domi, mabali namin. Di kasinsin ko karprupa ko na iti umawawag. Hello, kasinsin ko. Apada ka gwapaw? Imbagambal tag paisaw na kasinsay. Yan mo ta. Anyat madamag. Limbo kayan ti protocol iti pandemya. Iso medyo mayatan tag biyahe. Iso bumakasyon kami man kiniipag mo nita ayan nyo numabalain. Ikato na. Nagsayatin. Makapaginiliw ta ang kasinsin. When nga raw. Imbagla pambarakbay. Pambaram nga. Nga agaliwaksay Di tati pagaliwaksaya kasinsain. Awan di problema. Ado ka ti bakay ayo ang mabuya dito nagbugsutan. Ang bobo di kayat ko asawan kasinsain. Sika talaga. Di mo ko na nga. Liw-liwan nagiti matalaang kasinsay. Alakit. Tuwan Mayatak kita ko nam. Malagip ko, di nagbakasyon ka dito. Ada balasa nga sinagutam iti payaw. Kasado ka, agkatudwan mat di nakadwa tayo anak ibuda iti nanganakan nyo iti kasal. Anya pa'y, inted ko na di payong ka. Ay, sa bali la at talaga ti gwapo akas kanya-kanya kasinsen. Awan niya, agbakasyon kami dito kasinsen. Umawag ak tumanad Bye, kasinsain. Bye. Ay, anyan. Anyan na dya kasinsin ko. Ipakat na latati kinapilyo na. Ada kasinsin nyo nga umay agbakasyon? Wen.
Sino kasinsin niyo? Ni ngay uncle mo nga Eleuterio je Cagayan, ada birngasan iti Ullo. Ullo gwapo mo ten, ti birngas na iti bagbagina. Ulo gwapo. Uy, tagwapo mo talaga. Agkagugwapo kami. Ha? Agkarupro pa kami kunak kuma. Kasta? Ay. Di kay latta pa ati wayang. Siyempre mo siya. Iba ti latta mo ti kinagwapo yo kun kunayaw. Naturalmente, senyor. Ay sus, gwapo mo talaga kato'y ama Rosa. Napintas ka ay, no sana ka gwapo. Hanggang ni Doming, amo ka masurun kanyak no daduma. Ni Ipag. Iso tayo mawawag. Hello, Ipag. Hello, kayo! Umay kami! Matuloy yung tibakasyon, May. Aya, Nakarubat kami! ay kat nasaya tangarod no kasta. Sige nga ro din kayong. Sumangpot kami tulad taditan. Bye! Bye, Ipag. Si Mambot ti awag niya Ipag kao. Agbakasyon da talagan dito nagbugsutan. Eh, sugayam di mawag. Nay, panawan ka pa dito'y balay, ha? Ay balay yung gayam. Ay dimon orayan ang mangal daw ni Doming. Ta iso ti officer of the diita. Mangal daw to ni karinderya ija abay ti barangay hall. Wantatang, amangan na rumarak tumat. Ang amura gawin ni Duming. At latta pangaldawan na dito at nakaluto akon. Makamuka. Sige, tadanunak ni Doming ija barangay hall. Pilalawan lakmat lang ni katugahak. Simang puton sang elida. Imbang mo'y. Agsanga elida. Nga already penalnal pasti pandemya. Ay, naglungon. Malpas kon to inrugik ng istorya. Awan matlangan ni kagawad kulapo nga officer of the day ita. Sapay makatugtog lepak manay na. Saan matangag duty? Kuntagak man. Irresponsable mo't nagitipadang opisyal. Kumawag na kumapata. Ano kasi malalaw na. Mulusan na nga umayag duty. Sapay ang dalat tarasunda na damang sitar kadakwada. Sana bale. Ang urayak lata. Sana ka pumanaw dito. Sa panagmaytag kinam na kasi medyo paidla ti panagtugaw. Dito tugaw ni Chairman. Painanak man labiti utak ko. Yan nat ko biti bukot ko. Hey, pasensya kayo in San Agustin kan ipagsuping. Kila at ipanagbakasyon binito'y ayan yun. Makaragsakan mi dito ipay tinalagip yaw. Ay,
Agiaman kami ata kasta ti kunayaw. Welcome kami dito ayan yaw kayong abirat supeng. Isa na bale. Kompleto mo ti usar may. Kontra COVID. Ala, kasko na ni Gusteng. Pakaragsakan me tada kami pa'y tinalagipyo asang bayan. Sana problema ti COVID, basta aganad tayo. Ay, kapitan ti barangay ni kayong, katpatsag makatulong. Ay, kat paglaingan na daytan, abirat ti siya. Mamagbagamot no kwa. Gusto ni abirat mo ipag. Gay, awan sabat unay ti ag problema dito'y ayan nyo. Pabagbagaan ka na kayo, insan. Dalatamat. Iso na lang. Takaadwan na problema ti agasawa. Ti problema. Amidat datag yung opisina ti barangay. Ay, dayta talaga. Kadwan na nga tati kasta a problema kayo. Ta adu nga minen dagiti agkakataer ken agkakasiglat a lalaki nga oray lumakaydan. Suday ta, agpay suday Ay, ta. bakit? abirat. Ajat sasawa mo. Intun kwan, magasagan ni insan Gusteng. Amukit data unay do kwa. Uli tayo dayta, insan. No, Hey. di kay lamabain nga agkasinsen iti kasta nga ibagpagayaw. Ayan, tita Aryaw. Ipagbait. Ay, abirat supeng. Sana makita iti langada ti taerda. Nudiket iti panagtildila da. Bakit? Ne. Adan sakit kahit nga ibugsilan ni ipaga insan ulaw. Talaga nga anda insan. Nga tila mabalain. Liyo. Kunam kanyakaw. Nabungsot adingan dayta ulo abirngas kaw. Aya. Netay Eleuterio nagbalin aliyaw. Imbeling montibirungas mga ulaw. Ay wide insan. Nabungsutan dayti ulo abirngas kaw. Na, Gwapo garon da tao. Na. Uy, gaputa dayta nga imbirngas na iti bagina, timang paubing kanaw kenkwana. Kasta. Ay may ta. Mayat. ala, ituloy yung binuladas nga kasinsin. Tayo nakaglutong. Ay, kaduan na kon abirat, inta aglutaw. Uwan, nabirat. Sige, makaammo kayon nga aginnilew nga agkasinsay. Una. Ala, bayan tayo da ditan nagbinulastog. Sigurado, pinalastog na gitan. Kinapuno na abirat supeng. Saan nga ammo ni kayong mo nga ammo kunti palibod na. At imbaga na panagbakasyon mi dito'y ayan yaw. Kat ammo kunti plano na. At dahil limlimod na kanya. Nga isot nga po na nga imay kami dito'y. Lanaw. Kaya't mo asawon, saan lang agbakasyon, tigagara na dito'y nagbugsutan. Dakkel tiga po na. Gagara na laeng. Isulat nagtarikagay nga bakasyon. Nay, ay, kasano day ta? Napaklanan nga ulpod nila kay ikaw. Gaputan na ulaw. Iti inaram na dito'y ayan yaw. Ay, por Diyos, diyak mo day ta. Pinalutput kon maipapan iti dayjay. Ngam di na mo. Apin ang subok ko lang ko na dayjay. Takinapudno na. Ag makabulanan nga amok ti relasyon da. Aniya, Nalimod na sangsang itak ti panang lip-lipot ni kayong mo kanyak abirat Sofia. Ikarkararag ko pa yan, ama disgrasya ako man, kat mataya ko. nay, madia. Agama, sansa mo tamang mangagtidyos ti kararag ko. Tulong sa tadinak mangmangag. Ay, sus,
Dakas mo't ngamin day ta ikarkararag mo, abira. Kayat kunti matay, abirat. Naumakon nga agbibiyag. Diyak mo't kayat ti agpakamatay. Diyak kayat ti mapan ijay impyerno. Ay, tutula. Jesus, madamot aya mayat ama pa ni Jempiernaw. Siyak! Siyak! Kaya't kulatan nga uray ijay impyerno ko mati pagtungpalak. Ngam tidakas na. Amukmat nga ijay to impyerno ti pagtungpalan ni kayong mau. Ay, unan niya. Di pa'y katag kita kay tumatla ijay. Wud nga raw. Di pa'y kat. Inga ijay impyerno agap. Apa kamin tulat ta? Diyak kayat ijay. Ta sigurado makitak to nilakay. Ta masigurado ijay tulakit di impyerno ti pagtungpalan na. Ay, Iso nga, ay. Anyaya ti aramida kabirat Sophia. Sika man ti mang bagbagakan niyak. Agpakamatayak, wanaw isok ti patayak. Ay, Saus, inatiw ka na, insan gusteng. Ang dalabs ko dito'y ayan yaw. Anya, kahit mo asawin, intul-tuloy yung idik ni... Opo, talaga mo ta. Talaga, amok nga apalan nak. Nagruna ka, ang kita kami inton bigat. Anya, opo, gapoy tidak di payong. Ay, makipayongan kiniipag. Taga dito'y nagbuksutan, ti apog na. Nakabakasyon kanumat ita dito'y gapo iti kubayd. Dito'y ang nagkamang idi nagsira ti pagtrabtrabawan na. Anya, no kasta kasinarak mo na bigat. Apay nga ron akadwam ni ipag nga imay dito ingay. Di na abo insan. Ken may mayat no kadwak tapno di makadlaw. Anya, ay sus mas delikado no ngay masiiman na ka. Malibasan nga ron. Baka amonton Masa na kiniipag mau. Nga maumak iti kinagiwat na. Nga polos nga awan ambo na. So nga awan problema. Sabay sa ada mulmulang-lang na di ipagbaw. Iso anala kala malibasak no kwa. Hindi uray man umay dito'y di nubyak. Kan ibilin ko nga ang pamarang adinak amambaw. Akampay iday. Makinamaglaang king ka maipapan iti ayuda. Ayos kasinsay na. Anya. Nay, madin sa day tangararamida minsan. Di mo ibaga akong trabida ka insan gusteng. Ang mga no ibagam kinibakit ko to ibaga king ka Ni Esan, diya ka ti makisaw-saw dita problema yo. Nay. Awan ba di problema, may? Ta saan na nga ron nga amo ni ipag multipladaw? Iti panagbakasyon binitaw. Isupay ka tinangisingasing umay kami mo dito'y Inuray mila alim mo kay ti bagbagada a protocol. Kastaya? Ay word insan. Katno kayat mo. Ay saus, ang dabarkada na dayay. No kayat mo, ang mamait. Si kamot, nagpigsa ta saon. Mangag, ay, hindi na kiramraman dita. Nasa bali, di test ko. Ay, di mo kayat akmadasan ti balaw. Ay saus, eksperto ka rin doon ay insan. Ay, di na kiramraman dita. Diyak kahit akagura nakto, ni ipag.
Imanawa ki jayan datatang mau asaan ako na nagpakada, Rosa. Nay, apay. Umayak ko man. Naluto ko, dagiti ipadigok a pinapaitan asidayaw. Ay, santan ama panijay. Kasta matlat linuto ni nanang mo. Masurunak. Allah, apay. Jak magustuhan tis istoryaan ni ulitag mo kan ni tatang mo. Kaya muda, imadayuak, iditimakderak, itinagtugawak. Ngamdi da mo, ang nagpunduak iti likudaan ti open cabinet ije balkunda. Iso anagag ko amin asinarsarita ti asawa kan ni tatang mo. Pagsangit kayo matang. Uwen, kanayo na kon nga agsangit. Hanggang kagurak tibagi kon lukwa. Nay, apay mait. Apay kagura yu ti bagiyaw. Rumbang ko ma, asaan ko napakpakitaan itindasaya at rumbang ko ma, nga impyernon ti ayan may. Ayagam, ayan niya kat ngaminan. Ah? Rosa, sikaman ti mangibaga iti aramidag. Mga no addaam mo manasaya at nga aramidan. Tapno saan ton makita ti sabale. Ti sang kapalastog ti ulitag mau akin nataer na. Nataer ka no unay aya. Day tala sabong ti dila na. Nataer da ka no kanitatang mo. Isu ang masurunak. No, jay kinataer na ti pagpangas na. Kan pangalalaan na iti imatang dagiti napipintas mo't ababay. Rumbang ngarot ama po kao ti kinataer na. Anya, agbalin alaan. Kasta. Kaslakastan, agam. Matiya. Talaga amaday. No siyak ti mang palaadun no sika. Huwag nga raw. Ay, Bayan niyo. Ipanunutak day ta. Tulungan ka, Ikit. Tatang. Kanayon ti pasyeryo di kasinsing nga bakasyonista. Ay, isula nga. Apay ramraman nak. San nga ro daman anawa? Sapay pasaray awan fish shield na. Nga raw. Nakita kidikalman ang naglugan iti Jeep ang nagpailay. Di namot ka tuwa ni Ikit. Jak man namok. Kanayon mo itakas-lada pagsarsaritaan da kinanang mo. Inton kwan, awandan. Awandan. Uy, marmarapu ka umot nananang mo kinti Ikit mo ani Tisha ng daduma. Di da ibagbaga ti papapananda. Pasaray umay damo dito balay. No, daduma ngay. Ije po ni Naria, tinapananda iti kalman. Nagpamanicure dakin ni bakla. Kasta, sumot lang naglalabas iti kiti kukuda. Wan, agpapindas na kanuman may tatang. Ewan mo ta. May mayat-matkat ngamin. No kitain daw ba sa ti postura da no kwa? Isumot, ibagbagak kadakwada tatang. Nangruna ni Ikit Tisha. Sugab pala nga rutin di nagpuskol abuk na, pinakulo na pailang. San laday ta? Di na payam mo ti umisam. Kanayo na kasla agpengpenget dagiti kiday na. Ala ni tatang, naguyaw. Sana pa naguyaw nga magpaisumot timbagak. No umisam kumamay, tadikat kasdiyan na kasip-sip nget tirupa na. Sigud matasan ama nagisam. Kat no garatigit day jay di ar-arman pa lang ni insan. Itamatan kunablan sinusuon na kilubong. Gapo iti kinarupagit na.
Rosa, tinapan iti ayan dyan number 2 ni kayong mo. Wan, amok ta intiks na kanyak itayan. Tasayat, kat si imak ni ulo. Tas sigurado akasinarak namanen inton rabi eh. Liblibasan na kagayam no daytay nakaturog kag. Tiam mo na, maliblibasan na. Ngam saan, tasiririingak pailaang no daytay permi ti inayad na abumangon. Aniya, Aghal aludoy ton arumwar iti kwarto. Ha, nakain inayad tumo ti panangilukat na itiri daw. na, nagmadikot gayam nga aramid daytan. Kasta no makaraman iti sabali aragsak ti agin tataer a tao aberat. Iswa si putam met ni kayong gustay. Hamangan no libasan na kamot no itirabi ay. Ay, narigatay. Manja kon Rosa, palubusaken ulitag mo nga ulo. Anya? Awanan tininggan na. Kuday jay, adamanan ni ti balay jay na si Iman mi kaninanang mawa babae na. Iso nga grupata kon, agawid akon, panawa kon ni ulitig mo dito. Isinagaon na. Nay. Ay, susapo. Agmurab kayo matay. Manja kon Rosa! Makisinagaon! Ay, siya. Makisinakad ka din kay mo ta delikada o. Abay, Birat Sophia. Positive mo't gayam. Positibo iti COVID jay nang isukatan na ka. Iso adi jay, nairamraman anakong taktrising. Alya! Amangan ka. No ba si Dimutan ni ulitag ulo? Gunada! Maganabdan! Kung gunada, maghanap da. Mali, delikado ti. Nagtagtagay na paklagayam.